Naman kaaring duray, mula kami karon kay gi-invite mi ni Madam Alma na baubanon mi sa ilang outing. Mga to sila og sigaboy, then adto po daw og parola. Unya first time man jud nako makaanhaan ng parola. Mo nang nagpasalamat jud ko Madam Alma kay gi-invite mi niya uban akong partner, sila nanay. Kanas Madam Alma mo na siya ang amo ni nanay. Pag man ilang balay, ano siya. Ganyan, nagkakong partner. So, abangan niyo guys, mga kaaling doray. Pagpunta namin ng Sigaboy at saka Parola. Si Madam Alma guys. Madam Alma mo na siya. Ayun akong partner. Malakaw na may guys din si nanay. Dingit kaayo. Ngit kaayo. Turaw ka na natin sa gawas ra. Rita before tamang larga. So mga guys, manatag-am po Lord nga okay lang mong pabiyahe, mayong pabiyahe Lord nga safety mitanan. So ayun guys, alis na tayo guys. Dito ako sasakay guys. Dito ako sasakay. Diri man na kayo uban akong partner guys. So, social ang sasakyan. Okay. So ayan guys, nahulong sa aming kadali-dari sa nagining area be. Sa nagining area. Kanami diri nahulong sa kadali.
Then, arang, uban na mo mga kauban. Then, dari ko nagsakay guys, mga kaalindray, dari ko nagsakay. O, nindot kaayo, Diyos ko. Sosyal na sosyal, good kaayo. Nagsakyan, dato-dato. Ayun na, malakay na niyo. Malakay na mi guys. Sunod na balik ko, malargan na. Hindi akong partner. So ayun guys, sabi ko kayo mamaya guys ha. Update mo guys pag naabot na sa si Gaboy. So guys. So guys, mga kaaling tuloy na natagriya sa Tibanban. Nata sa Tibanban nga lugar dinhi. Tara, ano sila pin sa kalsada kay namalit sila og isda and then so hapit-hapit na siguro ta maabot ani no. Hapit na rin no. Tibanban na area. Then sunod Tibanban na area namin. Hello. Gob, takop na sa gob dyan. So guys, suruin na ang lugar sa Sigaboy. Tanaw na to kung unsa jud kanindot ang ilahang resort dito. Tanaw na to guys, mga kaalindoy, no? Yan. Excited na jud ko nga makatungtong sa ilahang resort kay sumaka nindot daw kaayo dito aliguan. So namin sa dapin sa kalsada karon kay tuad dito sila Madam Alma namalit sila og isda. So ayan. Abang. Ayan guys. Naatadri karon kang Madam Alma ara si Madam. Hello! Hi viewers! Mga ligo ta! Later! So abangan nyo guys sa mga ligo ni mga tumito sa Sigaboy sa resort nila dito kung isa di kanindot. Oh. Yeah. Salamat kay Madam sa pag-invite sa mo. Yan! Malik na kita dito pohon. Hi sir! Si Sir Boyet. Muna si Sir Boyet. Gani. So ayan guys, Madam Alma ha. Abangin ninyo ang amuang pag ligo-ligo. Gani. So, Gina-edit mo na no? Ito nami guys. Manakay na pud mi sa nindot nga sakyanan. Ugnaw kaayo aircon. So ayan guys. May lang isda chard no? Wakas guys, naabot na jud mi diri sa resort din sa DMA Resort. Naabot na jud mi diri guys. So mo na lang resort diri. Oh, mo na lang France lang resort then entrance wa ko mi kasulod jud dito sa ilaha kung isa jud ang view nila dito sa sulod. Bi, naot na mo, Bi.
Huwag mo. So, nanonood na sila, guys. Musulod na punta. Tara. Dala mo, Bi. Tara, guys. Suruyon na to diri sa sulod. Mao ni ilang area diri din. Maupod ni ilang mga room. Then, dito sila, Madam Alma. Nag-istoryahanay sa ilang tenant diri sa resort. And then, tuwa pa dito, guys, ang swimming pool. Istoryahanay sila. Wala kabalo ko isa lang istorya about diri sa resort na among gianhian. And then, mauni ilahang view, guys. Mauni ilahang cottage. Then, girubing na sa sulod sa kwarto. Nag-istoryahanay sila, guys. Then, ang palibot mauni. Mauni lang mga cottage diri, guys. Dito nga area maputo ang bintahanan kung gihapon siya nga room. So, ayan, guys, manggawas mi ang bali ni nanay, nila Inday, si Madam Alma, kaya wala ganahin si Madam Alma sa resort. O, mangita daw o lain. Manilang mga view diri, guys. Mapo nila mga cottage diri, mo ni ang DME Resort. Tara mga kaaling doray manggawas ta og balik, then nakita na nato ilang view diri sa sulod. Unya wala ganahi si Madam Alma. Then ayan. Ayan, guys, abangin ninyo, guys, kung unsa ang final decision ni Madam Alma, kung diri ba jud ang sure nga resort na amo ang liguan, guys, mga kaaling doray. So abang, guys, kaabang-abang talaga. So yan.